pesos na lang! Palit ng mga suki, presyong nga barato, kay tag 10 pesos na lang ang Bear Brand Swak Pack. Attention mga suki sa tibay, ang Bear Brand 33-gram swak pack ug Choco Milk Drink 29-gram pack tag 10 pesos na lang. Tungod kay ang Bear Brand dunay tibay resistensya nutrients. Gitunhan na pamatutan tabang sa micronutrient deficiency. Sa Bear Brand with 3 balanced meals, ang tibay always present. Pagdali na! Pakyawan na ang Bear Brand swak pack. 10 pesos na lang. Tibay resistential nutrients referred to iron, zinc, and vitamin C. 10 pesos is the suggested retail price and applies only to specially marked packs. Promos until April 30, 2019. Per DOH FDA CFRR permit number 1741, series of 2018. Bear Brand Fortified is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. For my next trick, one Signal prepaid load becomes 2. With our buy one take one load promo, load your first month and get your second for free. Now's the best time to grab a Signal prepaid HD kit for 2790 pesos. Be amazed with our channels like HBO, NBA Premium TV, and Cartoon Network, all in HD. Subscribe to Signal today and live awesome. Promo runs from January 1 to March 31, 2019. Per DTI FTAB permit number 20129 series of 2018. Signal. Live awesome. Ay, Mare! Oy, where pa? Mare ka ng laki bugas diha. Oy, where pa? Sulit yun kaayo ha? Kay bahaw ramang gani ang gikaon na mo gani ha? Ang sobra, gitughong pa na mo. My heart goes la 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 la. Uy, si Kapitan Lodi oh. Nagbitbit og bugas. Oy, Kap! Hiraman na mo na imong bugas, be. Hala no? Ako pa ninyo, paminaw mag Barangay FM para namoy, the price is right! Paminaw lang sa Barangay FM. Kung kinsa katong maabdan nga naminaw sa Barangay FM, the price is right. Makadawat na yun ka og bugas. Yatod ka ninyo sa Barangay FM. Mga kwentong barangay, mga kwentong barangay, sa Barangay FM 103.5. Nindot kayo sa feeling. Nanaay mo gako sa imong luyo, ug muhonghong nimo. Hold up to Ambi ang bag nimo. Barangay FM 103.5. Juliana magkakya. Kung was nose, ang ginabuka sa baba. Lagapak, pakpak. Kung sa suyams, kinalibak. Dunggan, ibukhan, aron di maglabad. Becky Violari. Becky Violari. Kauban si Wepa. O Tita Beauty. Hello, Sisi! Hello, good morning ka, Werpa. Oy, I miss you ha. I miss you too. How about the vacation of the Hong Kong? Ay, okay lang yapon, oy. Nasakit ka akong liog sa zipline. Ano ba? Ano sakit may muli sa zipline? Ay, sa liog man gigot ang PC, oy. Sige, dadalita sa ato ang Becky Violari. Unsa man imo ati? Ay, kali ako na yung Harbat, day. Harbat? Oh, Harbat. Unsa man ang Harbat, oy? Gusto niyo malaman? Sige daw, Ay, kaya siya, CS. Unsa man? Sige. CS. Unsa man? Kabalo ba ka? Wa pa, oy. Naglakot sa ako ang mama. Mo ba? Oh, tanan ako mga Na-imbir na ang suka. Oh, at tanan ako mga keke, day. Giharbat bayot. Ay, bayot pa di mo mama, si. Yes, bayot. Naglakot ko. Tapos nalun ako sa balay ng mga keke. Giharbat. Ay, asa ni kagigawa sa lubon? Yarbat si mama, alam mo? Giharbat. Gusto na Harbat, oy? Nagharbat bagi kuha. Agi ko. Kulan, no? Wow. Gusto ka DSWD ng mama, agi. Taro ako ba? Gar, di kuha. Oh, kuha, day. Mo din. Ako na po, ako. Sige, ikaw. Alma Moreno. Oy, what is Alma Moreno? Saan ba na? Ala, uy, nakakabalo ba ka? Nga? Nay mag-uyab ba? Unya? Si Jeter o si Erwin? Oo. Gibak Alma Moreno sila, day.
Asa man na? Asa man ang Alma Moreno? Na, binirahay magpanit dahil niya. Oh. Nag-Alma Moreno, oy. Asa ko ng Alma Moreno, oy? Sige mo kaog sili, oy. Alma Moreno ba? Asa na? Alma Moreno? O na? Uy, nagbayot ba ka? Huwag kang kabalo. Alma Moreno ba? Unsa gani, day? Almoranas. Ay! Ya! Mau na gani kay kung wala na brief-brief na si Erwin, magbibita yung Alma Moreno. Ituklod lang balik. O sa man, palibak pa ka. Ay, no na! Welcome sa tuwang Becky Biolari! Oya, kabalo na ka? So, unsa man? Magpalibak pa ba ka? Becky Biolari! Barangay FM 103.5. This song is brought to you by Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. United Home Kidulets. Basta sa hilanat sa bata, sabi ng mga nanay, mag-United Home Kidulets. Diatabs. Para sa ginhawang todo, i-Diatabs na. Celine Plus 2 Tablet. Walang tatalo sa proteksyon mo at Celine Plus. Maxvit. Sikreto ng pamilyado. Maxvit.